Thank you very much and God bless. Paalam ug salamat. Kini ang sagad litukon nga mga pulong sa mga mikanaog nga opisyal sa pagsira sa ilang term of office. Daghang miyembro sa Davao City Council ang namaalam kagahapon ug kini gilangkuban nila ni Councilors Danilo de Anghirang, Giselle Villafuerte, Antoinette Principe, Nilo Abiliera Sr. Apan, sukwahi ang kaso ni Konsehal Pamela Lebrado. Miatras kini niadtong Pebrero, bisan pa man aduna pa kini usa ka termino. Human niya gibati ang init nga dula sa politika. Ug human siya gipadapin sa hugpong sa taong lungsod tungod sa pipila ka isyu nga gipahid kaniya. Honorable Presiding Officer, Sayang farewell speech, gisaysay ni Lebrado nga ang dugo sa pagpanerbisyo nagdaga na sa iyang kaugatan tungod kay siya anak sa usa kagiilang labor leader dinhi sa Dakbayan nga si Erasto Nonoy Lebrado ug nailhan nga champion sa kausa sa mga mamumuo. Bisan pa man sa pag-atras ni Pamela Lebrado sa bugnong Lugaynon, nakakuha kini og 62,000 votes. Ug kini ang iyang gipasalamatan tungod kay wala mo biya kaniya ang iyang mga supporters bisan mipadapti na siya ug gipakita nila ang pagsalig kaniya. during my first year as a city councilor, it was honestly a challenge. I was treated as a pariah for speaking about the need to investigate the closure of NUMAD schools in city. I was isolated and my office annual development fund was removed in 2019. Despite this, I made no complaints and continued resolutely with my work. The lack of resources will never be an excuse to stay true. Involvement and empowerment of all stakeholders. Gisaysay ni Lebrado ang kapait isip sulugoon sa katawhan nga motindog sa hawanan sa konseho nga nag-inusara. Tungod kay ang kausa nga iyang gibarugan sukwahi sa pagtuo og panlantaw sa pipila. The allegations of red tagging against our family is not new and neither concern that held me back. My father and my sisters tackled such accusations head-on by showing why alternative pro-people politics is viable and more beneficial to our people. Such is proven by our legacy of public service for almost 30 years. For in the course of several legislations, approved and passed dialogues and public consultations with workers, mothers, the youth sector, other partners in government service, I have become an advocate, a leader in some instances even the subject of harsh criticisms. Ugma sa udto na lang kutob ang termino ni Lebrado isip konsehal. Apan, iyang gipahibalo sa katawhang Davaoenyo unsa ang iyang papel ug mga nahimo isip membro sa 19th Davao City Council. I have labored for and will labor still for justice and human rights, wage hikes and salary increase, youth programs and projects, environmental protection, women's reproductive health, protection of workers' rights, and accountability in government service. The end of my stint as a city councilor would not mean an end to the cause I have espoused, and I will continue to assert for the marginalized even in my capacity as private individual come July 1. Gitawag man sila nga alyado sa laing grupo, wala kuno kini makatarog sa ilang baruganan sa pagpanerbisyo sa katawhan. Sayang farewell speech, gisaysay ni Lebrado nga ang pagpanerbisyo ana-ana sa dugo sa mga Lebrado. Dugo nga nailhan nga mobarog sa kausa sa mga mamumuo. Ang tibuok pamilyang Lebrado na nerbisyo isip mga konsehal sa lungsod sulod sa hapit 4 na kadekada. Apan matod sa ilang pamilya, bisan pa man wala na sila sa listahan sa mga tao nga nanerbisyo sa publiko. Ang pagpanerbisyo sa katawhan ilang ipadayon tungod kay nasayod sila nga mas daghan pang nanginahanglan og serbisyo ug pagtagad nga nagpabiling walay nawong, walay pangalan ug wala mailhi sa tibuok sosyedad. Daghan kaayong salamat. Edith Caduay, News 10 Philippines. Stay safe!